Ang tinuod nga higala. Ang tinuod nga higala, kauban nimo sa kalipay, bisan asa. Bisan dili ka perpekto nga pagkatao pero naara na sila. Kung naa kay problema, andam sila mo tabang taman sa makaya. Tabangan ka makabarong sa panahon nga mandagma ka. Dili ka pasagdan sa panahon nga nagkalisod ka. Ang tinuod nga higala manglaag bisag asa bisan o walay kwarta. Ang importante maripayon ta kauban sila. Ang tinuod nga higala suportahan ka ug dili ipanulti ang imong sekreto sa bisan kinsa. Ang tinuod nga higala matinodanon sa imuha ug anda mo trapo sa imong luha sa panahon nga maghilak ka. Ang tinuod nga barkada dili ka biyaan nila, ubanan kanila taman sa moasinso ka.